Gipasibaw sa mga sakop sa progresibong grupo, pinaagi sa pagpahigayon og rally sa Freedom Park, Davao City ang ilang suporta sa tinguha sa transmission piston nga babagan ang plano sa gobyerno nga pag-modernize sa pampublikong transportasyon. Karong adlaw, gisugdan sa maong grupo ang tulo ka adlaw nga nationwide strike o tigil pasada. Sumala sa grupo, doon na matud pa'y pipila nga nagtigil pasada sa Davao City. Apan wala na nila gibutyag kung pila o kung asa nga asosasyon. Apan sa monitoring sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB 11, walay misalmot sa transport strike sa Davao City. Sa monitoring sub sa Davao City Transport and Traffic Management Office, walay ni apil sa strike ug padayon ang normal nga biyahe sa mga PUJ sa syudad. Sa modernization program, isa mo ginapadulutan. Hindi mo na kaya sa mga operator magpalit og bus. Kung magpalit, manggaling na sila bus food, dili naman po sila qualified pa kay may nakadaog na mga bidders. Sa Zamboanga City, nagpabiling normal ang dagan sa trapiko, human nga walay misalmot sa transport strike. Sumala sa LTFRB, sukad sa miaging semana, ilan ako nung ginamonitor kung adunay mo partisipar sa transport strike. Apan sa ilang paghihinabi sa operators, dili matod pa sila mo partisipar sama sa Divisoria ZZ Transport Group. Then Friday, pili ko si Sir Nilo del LTFRB letter para sabi dali kanila letter kay kami, hindi kami sige ni strike. Ngayon reason para sige kami ni strike kasi consolidated kami ng Divisoria Transport and at the same time kita todo man kami kami ng LTFRB. Apang ipaklaro sa LTFRB 9 nga sa karon ang gusto lang sa ahensya nga maghiusap pinaagi sa usa ka korporasyon o kooperatiba. Dugang nila sa karon voluntaryo lamang ug dili mandatory ang pagbag-o sa ilang mga jeep. What we are asking the operator is to start consolidating into a juridical entity. Presently, ma'am, it's more on voluntary. Sa mga operators can pakambya nila jeep into modern. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao.